Ngayong hapon, Mindanao, ako si Sara Hilomen Velasco. Usa ang patay samtang sobra 200 ka magbanay ang gipabakwit sa Malaybalay City sa Bukidnon tungod sa halapad nga pagbaha. Epekto kini sa kusog nga ulan nga nasinati sa lugar. Ani ang report ni Cyril Chavez. Daw nahimong sapa na ang kalsada sa Purok 5, Langasihan, Barangay Managok, Malaybalay City, Bukidnon. Human gilunupan diyang miapaw na ang mga kanal. Epekto kini sa kusog nga ulan nga nasinati sa bukidong bahin sa mong syudad. Makita ang dakong bulog sa tubig baha nga nanulod na sab sa mga kabalayan. Nahumol sa baha ang mga kagamitan, lakip motorsiklo ug uban pang sakyanan sa kalsada. Sa gihimong rescue ug evacuation operation sa Malaybalay CDRRMO, kita ang hantod tuhod nga baha. Hilabihang naapektuhan sa pagbaha ang mga barangay Managok, Violeta, Apo Macote, Linabo ug Simaya. Subo Palandungon, usa ka 47 anyos nga lalaking residente sa barangay Managok ang natalang namatay. Naano din siya sir kay yang gipugos nga kwaon ang iyahang gitugway nga mananap nga baka wala na in town wala na niya makaya ang karan sa tubig. Moabot sa 277 ka magbanay ang gipabakwit ngadto sa evacuation centers tungod sa pagbaha. Gisuspende sab ang klase sa pipila ka mga eskwelahan nga apektado sa pagbaha. As of now nagpadagan ni og Ardana Rapid Damage Assessment and Needs Analysis Team na karon diri sa CDRMO office among gi-facilitate para sa pag-dispatch nila para matagaan jud mi og exact situation sa ground kung unsay naapektuhan nga mga balay, pamilya ug mga critical infrastructures. Sa karon, nagpadayon pa ang clearing operations nga ginahimo alang sa mga dalan nga temporaryong dili maagian tungod sa mga gapnod nga mibabag sa dalan. Cyril Chavez, One Mindanao.